Nailhan na ang usa sa upat ka mga patayang lawas nga nakubkuban sa bukirang bahin sa lungsod sa Compostela kagahapon. Samtang giotopsi na karon ang lawas sa mga biktima. Gimando na usab ang investigasyon sa kamatayon sa tulo ka mga patayang lawas. Ang report ni Nico Sereno. Sa Taguog bukirang bahin sa Sitio Bago, Barangay Cogon, napalgan ang mga patayang lawas kagahapon. Doon na rauntay nangita og tanom nga pang bonsai sa maong lugar dihang nakasingo og isog kaayo nga baho. Gi-report niya kini sa mga otoridad ug gihimo ang pag-count. Kanang bag-o na mong karsada, musod mo kita mga 500 meters mo sa sir. Nya wa minga pag na kayo, wa ginay mga balay. Nya kadang sitwasyon na musod ini anan mo sa kuan, musod ka dito gamay. Muna nang dito gitawagan ko sa usa ka residente dito. Unang nakitaan ang lawas nga gituuhan nga labing uwahi nga nalubong. Lalaki kini nga dunay patik sa bukton ug dughan. Ang laing duha ka lawas ana-ana sa advanced state of decomposition. Katapusan nga nakitaan ang usa ka ulo. Pagduggal ron mura mag ang ambara ug ang pala mura magmutok ana ba? Mutok. Kita nung bukog sir ka di mi ka determine kung babae bag laki. Usa sa mga biktima nailhan sa iyang pamilya nga miadto og misusi sa patayng lawas. Siya si Elmer Enanoria, taga Bulacau, Cebu City. Kaganiha gikan sa funeraria, gidala ang mga patayng lawas sa pampublikong sementeryo sa lungsod, lakip na ang napalgan nga ulo. Gi-autopsy sa PNP Medical Legal Officer nga si Dr. Benjamin Lara ang mga biktima, una pa ang pagpalubong, labi na sa wa pa mailhi nga patayng lawas. Subay ni gihimo nga autopsy karon gitingho asab sa mga otoridad nga masusi gyud ang identity ning maong mga patayng lawas sama sa pipila ka mga identifying marks sama sa tattoo. Una pa kinihingpit nga mailhan gyud ang identity ug ma-release ngadto sa ilang pamilya. Yung isa may tattoo eh. Oo. Tapos ano niya sa family doc? Do-document ko lang, then ipapakita ko lang yung picture sa family. Hindi na yung patay lawas. Magdi-DNA ka doc? Kukuha tayong specimen, yes. SOP naman yun eh. Lalo na yung iba kuno doc diyan ano na? Oo, yes. Tanan, kuhaan natin ng specimen for DNA. Samtang gikatakdang balikan sa kapulisan ug sa taga-barangay ang dapit aron sutaon kung duna bay laing nalubong pagpangita sab sa lawas sa ikaupat nga patay. Samtang gimando sa mayor ang subsub nga investigasyon pag-ila sa mga biktima ug responsable. Under investigation pa masad noon eh. Murag inana sir. Isa maring execution to sir. Nya diha lang gihagbong sa mong area sir. I-check kung wala ba'y missing person within Compostela kay priority ginato ang sa lungsod. Yeah, we found out wala may reported nga missing sa Compostela. So among initial findings is dili gyud taga-amoa nya gihimo lang nga labayanan ang maong lugar or gibutang lang diha. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.